Nindot ang love life kung maayo sab ang dagan sa imong career sa kinabuhi. Apan di tanan swerte nga makakuha og duha ka importanteng butang sa atong kinabuhi sa samang higayon. Ikaw, pilion ba nimo nga magmalipayon sa imong kasing-kasing bisan kay baw ka nga mahimong maguba ang imong trabaho? Hello mga suki na mong kapuso o kabarangay, laing panag-uban o usab nato diin laing sugilanon sa gugma o kinabuhi mo itong hatagan sa pagtagad karon. Pinadaki ni Aiza nga giuluhan taog love o career. Dear Papa Cholo, mayong adlaw, ingon man na usab sa atong mga kabarangay nga naminaw karon. Tawgal lang kog Aiza, 26 anyos og nagtrabaho isip magtutudlo. Wala na ko ihatag ang akong tinuod nga ngan ingon man sa mga tawo nga akong hisgutan niining akong suwat aron mapanalipdan ang akong pribadong kinabuhi. Papa Cholo, dugay na ko nga pangandoy nga makatudlo bisag gamay ra kuno ang sweldo sa mga magtutudlo. Ganahan kay ko makig-uban sa mga bata. Mao nga ganahan kay ko nga makakita sa ilang mga pahiyom o makadungog sa ilang mga katawa. Ang importante para nako kay makahatag kog saktong kahibaw o makatudlo sa mga bata. Papa Cholo, sawa pa ko ma-assign sa eskwelahan nga akong itrabahuan karon, sa laing eskwelahan ko nagtudlo. Dakuang maong eskwelahan og adunahan ang mga pamilya sa mga bata nga akong gitudluan. Kanunay kong makadawat og mga regalo, di lamang gikan sa akong mga estudyante, kundi gikan usab sa ilang mga ginikanan. Kanunay kong sultian sa akong mga estudyante kung naa sila sabay, ako ang ilang paboritong teacher. Papa Cholo, si Isaac usa sa mga paborito nga mga estudyante kay natural siya, nga lambing ug malipayon. Apan, anak siya sa broken family. Gikan pud ko sa broken family so kahibaw ko sa kaguol sa bata nga nagdako nga incomplete family. Nahibaw ko kung unsa kalibog alang sa hunahuna sa usa ka bata sama ni Isaac. Mao nga nisaad ko sa akong kaugalingon nga kung naa na ko'y kaugalingong pamilya, paningkamutan nako nga makumpleto ug malipayon para di masinati sa akong umaabot nga anak ang kaguol nga akong nasinati sa pamilya nga akong gidak-an. Ang iyang daddy nga si Gerson ang kanunay maghatod kuha niya. Hangtod nga nagkaila na pod mi sa iyang daddy ug nagkasuod-suod na pod. Kuyog na lang namo ni Mitch ug sa uban natong co-teachers. Uy, Asa man di ay mo? asa pa? Ato pa mi namong videokihan sa lungsod ba? Ay, pas lang sa kuana. Pas na sab. Oo. Sorry. Nasayod yung kang wa ko hilig ana, no? Dili ko hilig og kanta. Og mas dili ko ganahag saba kay nga palibot. Malingaw lagi ka, promise. Pusa uban namo. Friday man sabron ug way klase ugma. Mag-chill sab gud ta. Next time na lang. O sige, ingon ka ha? Sa sunod na akong invite nimo kinahanglan di ka mo balibad, okay? Oh, lagi. Sige na, pag-amping mo og enjoy. Mag-iwasa ko ining lesson plan nga akong himuon sa sunod nga mga adlaw. Okay, bye. Hi, Teacher Aiza. Uy, Pwede magkasunod sa mong classroom? ay Mr. Torres, ikaw di ay? Sige, sud lang. Thank you. Kuan ba? I told you nga, tawagan lang ko Gerson, good? Ay, sorry. Nalimot ko. Wait, nga nang ni Aka? Si Isaac, gipick up na sa iyang mamay mahila ganina. Nahibaw ko. Og dili sa Isaac ang hinugdan ng MNA ko. Ha? Kinsa? Ikaw, kisa pa. Pero, nga nang ako. Kuan lang kining, gusto kong bitawon ka og pangaon sa gawas kung okay lang nimo, Teacher Aiza. Ha? Unsa? Kuan, nagbuhat pa kog lesson plan. Oo, okay na. Andam ko maghuwat hangtod nga mahuman na nimo. Eh, baw ka, Gerson. Dugay pa ni. Gawas pa sab. Naapa ko'y daghang buhaton. Okay ra ko kay wa mas kulay buhaton. Kuan kining maghuwat lang ko nga mahuman nimo imong buhat para mag-snacks ta. Pero, kuan man good. Kung gusto nimo, maghuwat ko sa guardhouse. Maghuwat lang ko hangtod nga mahuman nimo ang tanan nimong kinahanglan nga buhaton.
Okay, Teacher Isa? Ug usa pa, muna akong paagis pagpasalamat nimo sa imong gisulti kang Isaac. Sukad nga nakikistorya kaniya, nagabantay ko nga mas energetic siya compared sa pipila ka mga adlaw. Usa palihog, tuguti ko magpasalamat nimo ni pag... Papa Cholo nagpadayon ang among panagkita ni Gerson og misamot kalawom ang hisgutanan sa among mga istorya. Siya ug ang iyang kanhing asawa, si Myla, nagstorya pod bahin nila. Gingong di kayo sila magkasinabot maong nakahukom sila nga magbuwag. Imbes nga makita ni Isaac nga mag-away sila sabay kada adlaw. Nakahukom sila nga putlo na lang ang ilang relasyon. Gipangutanan ako siya kung wa na bagi paglaom nga magkasinabot silang duha. Direkta niyang giingon nga wa na kay nakadesisyon na silang duha nga ipadayon ang ilang proseso sa ilang annulment. Kanunay ming mag-text ug magtawag-tawag ni Gerson. Wa ko kay bawo kung hatagan ba nako og lain nga kahulugan ang iyang kanunay nga paghangyo nga mukaon sa gawas. Iyang mga tawag sa akong cellphone, magkuha nako og maghatod og pagkaon. Pero syempre, di man ko manhid para di makabantay sa mga hitsura og smile nga iyang ihatag nako. Labi na, ug naay mga higayon nga iya pod kong hatagan og pagkaon kung ihatod niya si Isaac sa eskwelahan. Di gyud ko gusto nga mag-assume dayon tungod lang sa mga yanon niyang gibuhat. Papa Cholo. Teacher, salamat sa chocolate nga. Gihatag na ko ha. Nagustuhan nimo? Oo, lamig kayo. Nayapit na nako mahurot ay. Wait ha, pahiran akong kilit sa imong lips kay nagka-chocolate oh. Thank you, teacher. You're welcome. Kisa may makuha nimo ron? Si mama, kay busy man si papa sa iyang mga meeting sa trabaho. Oo. Miingon man siya sa text nga mag-out of town meeting o seminar siya. Maayo kay nag-update akong bana nimo. Oh. Nako, wa gyud siya mo-reply. Ma'am? Mrs. Torres. Kay hangtod karon, minyo gihapon ko ni Gerson. Mao gigamit gihapon ako ang iyang apelyido. Ma, anong karon pa man ka naabot ang kuhaon ko? Kay na-traffic ko, baby. Wait! Nganong hugaw ka ng imong naw? Kaong ko chocolate, ma. Gihatag ni teacher Aisa nako. Naay, napamangganay ka to nga. O kinsa nag-ingon nga makakaon kag tamis? Di ba mingon kung di ka pwede mga sweets? Kaya di ko gusto madaot yung mga ipon? Mrs. Torres, ayaw lang kasabi ang bata. Kuan, gitagaan lang ako siya chocolate ganina. Aron dili siya maboard sa pagpaabot nimo. Ay, nako! Kadaghan ko gihilaptaan nun sa kalibutan. Isaac, baby. Nasa tubangan sa gate sa eskwelahan ng atong car. Nasab si Yaya, naghuwat nimo. Una lang dito, ha? Sige, ma. Bye, teacher Aisa. Salamat pag-usap sa chocolate, ha? Welcome, Isaac. Bye. Karon nga wa nang akong anak sa classroom. Gusto ko makikistorya ni mo, Teacher Aiza. May tungod sa unsa man, Mrs. Torres. Pwede ba? Ayaw ka di pagpagkaroon ingnol. Nahibaw ka nang mahitungod ni Gerson ang akong kipasabot. Sorry, Mrs. Torres. Pero, unsa man gusto nimong isulti bahin ni Mr. Torres? Palayo kang Gerson. Ug ayaw guba ang among pamilya. Nasayop ka sa naa si mang huna-huna. Kay wa na ko guba ang imong pamilya. Og labaw pa, wa may connection ni Mr. Torres. Tinuod? Well, palihog. Pamatod ina. Palayo sa kumbana, Aiza. Pero, di ba na-process na ang annulment sa inyong kasal? Nganong gitawag pa man nimo siya nga imong bana? Kay minyo pamihangtod karon. Ug wa pagyapon ko mawad is paglaom nga magkabalik ming duha. Di ko gusto magdako si Isaac nga buwag ang iyang magrikanan. So please, Isa, ayaw ko ang among pamilya. Ayaw og apil sa kagubot namo sa kumbana. Og palayo niya. Papa Cholo, ang tanan na akong gihuna-huna mao nga ang ilang panagbuwag usa ka mutual decision sa usag-usa. Nagtuo ko nga nagkasabot silang duha nga tapuson ang ilang relasyon og iproseso
ang annulment sa ilang kaminyoon. Pero di ay. Kay murag hangtod adtong panahona, naglaom gyapon si Myla nga magkabalik sila ni Gerson. Gibati na ako nga gihigugma gyapon niya si Gerson ug gusto niya nga matukod pag-usab ang ilang pamilya alang sa ilang anak nga si Isaac. Nagdako ko sa usa ka gubot ug di maayo nga pamilya ug di ko gusto nga masinati ni Isaac kung unsa kasubo ang kinabuhi. Sayang kini atong tungura, nagagusto nako kang Gerson. Mao to, nakadecide ko nga undangon na nako akong feelings para niya ug magpalayo niya. Ug dito ko nagsugod nga di ko mo reply sa mga text ug tawag kun manawag siya nako, Papa Cholo. Ay, kumusta Aisa? Kung si Isaac ang imong gianhi, ganin na ra siyang gikuha sa imong asawa, Mr. Torres. Nahibaw ka kung unsang orasa mahumana among klase, di ba? Maong kinahanglan nimo siyang kuhaon sa sayo pa. Ha? Dili man sa Isaac nga rason nga ni ako. Nganong karon murag kuansad kining formal kay kang nakisulti nako. Mr. Torres, daghan pa kay kog buhaton. So, kung okay lang, mahimo ba nga undangon na nimo imong pagsamok nako ron? Pero ako magsamok. Gusto lang kong mamisita nimo. Mangumusta o magkikistorya nimo. Kay kuan mo ko, di na nimo tubagon ako mga text o tawag. Kay busy ko. Lisod ba ng sabton, Mr. Torres? Nagkikistorya ba nimo si Myla? So, sakto akong pagduda. Giaway ka niya, right? Wa ko awaya sa imong asawa, Mr. Torres. Aisa, pwede ba? Hunong nas pagtawag na kong ingon niya na. Sa pa, nga nung maingon ka man nga asawa ko si Myla. Kay bawa kang dugay namin nagbuwag. Pero menyo paghapon mo sa papel. So, that means menyo gyapon mang duha. Unsa ba kay gisulti ni Myla nimo? Nga, ingon man ini imong pagtatan ako ron. Wa. No. Dili ko mo to. Dili kay ngun anak kuno'y gisulting dautan bahay nako si Myla. Nisulti ra gyud siya nako sa tinuod. Nga ikaw ra gyud may gustong magbuwag mong duha. Og hangtod karon, gusto pa niya nga ma-okay ang inyong pamilya. Pero ikaw may dili. Nagtuo kong nagkasabot mong duha bahin sa proseso sa annulment sa inyong kaminyoon. Pero nganong murag ikaw ra ang gustong mahitabo na. Gusto ni mong mahibawas tinuod? Okay. Sultihan ka. Kato ko na masakpan na akong asawa nga nailayang laki. Dili usa. Dili duha. Kundi to kahigayon na. Sa to kalain-laing mga lalaki. Sa unang higaw nasakpan ko siya. Napasaylo ko siya. Pero last time nga nasakpan ako siya. Anay kuyog ka lang lalaki. O gidapag yun sa mong bahay. Unya, ibabaw pag yun sa mong kama. Lisod na. Lisod kayo para nako. Buot pong ipasabot. Makapila ka na kahigayon nga gilimbungan si mga asawa? Oh. O kay ikato kahigayon mo ilabing krabi. Kay ako pa igagaw na sakpa na mo sa mong kwarto ba niya. Hapit ko mapatay ang akong igagaw. Kunwa pa ko mabira ni Myla. Myla lang ganing kawa siya Isaac sa mong bahay. Kay kauban sa sako maginikanan. Pero, makadaghang higayon mo naman siyang napasaylo, di ba? Tungod sa mong anak. Pero, naguba na yun akong pagsalik o gugma niya. O basig mauna nga, dili may magkasinabot, matag mag-uban misbay. Tungod kay giguba ni Myla akong pagsalik o gugma niya.
O hinaot nga dili ko nimo i-judge tungod lang kay ako ang gustong mo-process sa mong annulment. Believe it or not, kapila ko nagiswayan nga ayuhon ang among pamilya. Bisag nahugno na akong pagkalalaki, Aisa. Papa Cholo, pagkadungog nako kang Gerson sa tinuod nga rason sa panagbuwag nila ni Myla, mas nakasabot ko niya. Bisan kinsang tao nga malimbungan sa makadagang higayon, masakitan kaayo. Og sa giingon pa niya, lisod gyud ibalik ang pagsalig nga kapila na naguba. O kung di na mabalik ang pagsalig, ang musunod mao ang hingpit nga pagkahanaw sa gugma ngayong mong gibati kaniadto sa usa ka tawo. Ang wala nako damha kay nakadungog ko gikan kang Gerson nga nakagusto siya nako, Papa Cholo. Oh, niangkon pud siya nako nga nakagusto siya nako og nasakitan sa akong paglikay niya. Ug tungod ana, wako kay baw unsaon paghunong ang espesyal nga pagtan-aw niya nako, Papa Cholo. Sa wa madugay, nagkarelasyon mi ni Gerson. Di sabsayon ang tanan para namo, labi na para nako. Una sa tanan, duna na siya'y anak og minyo pa sila ni Myla. Mao nga murag accessory ra ko ni Gerson sa maong relasyon. Apan gihuptan ko ang iyang saad nga at timanundayon niya ang annulment nila ni Myla. Og nagsabot mi nga itago among relasyon sa ubang tao, labi na sa sud sa eskwelahan, Papa Cholo. Ambot lang niya itong higayuna, laom ang gugma nga akong gibati kang Gerson, Papa Cholo. Moto bisag di ganahan si mama niya kay minyo na siya sa laing babay, willing gihapon ko nga ipaglaban siya. Andam ko dawaton ang tanang negatibong butang nga akong madunggan bahin sa among relasyon. Pero nay usa ka butang nga wa na ako pangandami niadtong panahona. Kana mao ang makaapekto sa akong trabaho. Kay niabot sa punto, Papa Cholo, nga nakigstorya na ako ang principal sa eskwelahan nga akong gitrabahuan. Wa daw siya makagusto sa mga butang nga yang nadunggan bahin nako. Wa siya makagusto sa mga chismis nga uyab nako ang papa sa akong estudyante. And in the end, gihangyo ko sa principal nga papilion ko kung gusto ko mopadayon sa pagtudlo sa maong eskwelahan. Mas maayo nga putlo na nako ang akong espesyal nga relasyon ni Gerson, Papa Cholo. Grabing traffic. Hapit sa kauras biyahe na to, gikan sa restaurant ka itong ikanan, paingon din sa inyong gipuyan. Mao lagi. Mga naog na ta, babe. Ako na lima naog. Og diretso na lang pauli. Kay basig matraffic ka balik sa imong apartment. Kuan, mangumustahan ko sa mong mama. Para sa pagpakita respeto niya ba? O sige, mga naog. Giingnan ta kang ayaw na, di ba? Sige na, pauli na. Gusto na kong mapahuway. Aisa, kadot. Unsa ba, Gerson? Nabat tayo problema? Wa! Gikapoy lang ko, okay? Basta pauli na. Unsa problema? Sultiyo ko na ko. Unsa man nakasamog ni Moron? Nga ba ingon ka man, ana? Gusto kang mahibahos tinuot? Gerson, gikapoy na ko. Gikapoy na kong makadungog og mga negatibong butang nga ilang gisulti bahin nimo og sa atong relasyon. Kay bawa ka ba? Apektado po ang akong trabaho tungod ini nga relasyon. Gano? Ikaw ra ba'y gikapoy? Ako sab. Gikapoy ka every time nga feel na ko nga dili ka mo pahit para nako. Gikapoy na ko paminaw kung giunsan mo sa pag-deny nga atong relasyon sa mga makaubas trabaho. Kay apektado na ang akong trabaho kapag yun makasabot, ana. Daghan kong nadunggang dili mga yung mga butang gikan sa akong mga kauban nga mga magtutudlo. Hey. Nga ba kinahanglan mga sabto ni mga gisulti sa mga tao? Di sila ang akong mga kauban sa trabaho. Sila ang akong kauban halos kada adlaw. Pues, ganun dili ka rin pahawas mong eskwelahan. O magtudlo ka sa laing universidad. Dili sa yon ang imay pabuhat na ko, Gerson. Dili! Upasagda na nimo nga ubang mga tao makaapektar sa atong relasyon? Ay sa kahibaw ka kung nasa sakto kung sa sayop, di ba?
ug naibaw ka kung sa'y tinuod ug dili. Nagmatinud-anon ko nimo sa atong relasyon. Wa ko'y gitago nimo. Oh, kay ba ko anak? Pero naglisod lang yun ko sa atong sitwasyon. Kay bisa na nga mga school principal nakigstorya na ako. Kuwang na lang papilion ko niya kung ikaw o akong trabaho ang mas importante na ako. Ug kung nahitabong kinahanglan kang mamili kung kinsa na mo sa imong trabaho, kinsa nga mong pilion? Oh. Nganong dili ka makatubag? Aisa, abi ko mag love ko nimo. Abi ko mag seryoso ka sa atong relasyon. Love you, tika, Gerson. Dili ti ka sugton kung dili ko seryoso ini nga relasyon. Tinuod? Oh. Nan. Nganong murag ako raman ang nag-effort. Ako ran kanon ang anda makig-away. Hayno nga dili sayo ng atong relasyon sa imong sitwasyon. Pero hopefully, mapakita ni mo na ako bisan gamay lang nga nag-care pa ka para nako. Ug nga love ko nimo. Kay mubati sa kog kakapoy. Ug labos sa tanan, masakitan Aisa. Papa Cholo, I realized the time to prove to Gerson that I love him as much as he loves me. Sa dihang nagigstorya na usab ang principal sa eskwelahan bahin kang Gerson, gipasabot ko na usab niya ang akong side. Gisultihan sab nako siya sa tinuod nga naa mi relasyon sa daddy sa akong estudyante. Nga wa ako yung nakitang sayop sa among relasyon. Kay una sa tanan, giprocess ang annulment nila ni Gerson ug Myla sa dihang nahimo ko siyang uyab. Ikaduha, di ako ang rason sa ilang panagbuwag. Ug ikatulo, ang relasyon namo ni Gerson gawa sa pagtudlo o trabaho nga akong ginabuhat sa maong eskwelahan. Wala ko'y laing gipakita og di maayo nga imahe sa ubang tao, ilabi na sa mga bata. In the end, Papa Cholo, niabot gyapon ko sa point ka kinahanglan akong timbangon kung unsa para nako ang mas bugat. So, I choose to resign na lang para sa kalinaw sa akong kinabuhi ug sa among relasyon ni Gerson. Nag-apply na lang ko sa laing school ug gidawat dayon ko. Pila na katuig ang among relasyon ni Gerson ug nasayod na si Isaac bahin ini kay close man ako ang bata. Iya dayon kong gidawat isip iyang ikaduhang mami. Nanilaing uyab si Myla apan giproseso pa ang annulment sa kasal nila ni Gerson. Papa Cholo, kung career o gugma ang hisgutan, kasagaran lisod yun ang pagpili. Kanang duha ka butang importante kayo sa atong kinabuhi. Pero siguro kung kay bawta sa atong kaugalingon nga way sayop sa gugma nga naa nato, di nato ni pasagdan. Kay mas sayon pangitaw ng career kaysa tinuod nga gugma. Salamat sa pagbasa nining akong suwat nga hinaot nga magbilin og leksyon sa atong mga kabarangay nga naminaw karon. Ang inyong forever kapuso o kabarangay, Aiza.